Sa mga kuratan mo kunin mo eh. Ni, si Papa, tiguang na. Maginana, yapon ka pa? Sa mga anak, taka naman ka eh. Wala naman god. Mangatik pa yun, kaklaro ato. Ikaw ba, kurat-kurat na yun ka. Kumusulod ka, pangayo po na unsa mga bataa ka eh. Panira ko, mag-il-il ka. Paghilom diha, taka buka ng baban mo dungka ta ni silingan ulaw ta. Maulaw ka dugay naman sigdadanay mong nang makaroon pa ka maulaw. Unsa may tuyo mo di ay? Pa, di man ko na palagon. Akong barkada na akong dalon dire. Sus, nuko naman ako. Di dalag barkada ni ba? Watay pakaon na na. Unsa may pakaon naman na daw? Mangaon, baday mi, nga di man, magdula raman mi. Ugutumon day mo, mangaon manggid mo. Dili, lagi mi mangaon. Paingaw na ba to? Bante bitaw ka, wala ba tayo konsumo diri? Unsa may kanon na to ron? Hoy, nagunsa ka diya. Unsa man kol? Sige, pahapaan mo diya. Nangawat ka diya ba? Siya nga sa manukuloy, sa banyo kay kakol ba? Ako na po himong sala ni mo ani ron. Pagka ni sampit kol, sikop ng tatong manuka. Ikaw ha? Tungod ni mo ba kaning manok ba nangahurot na ni diri ba? Kita na ka nagdala-dala kog manok. Ikaw bataa ka ha? Nasakpan na gani ka? Pilusupog hapon kay ka ba? Sus, tanawa ko lo, nilakaw na noon. So, dagan! Kibasin makawat ka ron! Unsa mga kuloy, kung makaabog ka, mo gimuhang manok. Uli, pagod dito. Taka-taka ka pang hilabot og manok ha? Tanawa lagi, nawalag yun. Isumbong takas imong amahang bataa ka ba? Nakakato na kag pangawat ba? Ikaw kulba, taka na jud ka kulba. Amuwa mo gutong manok. Wa man ka mag-ingon. Tabangan ang tatagag dakop. Sus, lamiha pa kong ispat oy. Ayo, bye. Bye. Uy, bye, wamali kay dala. Saya nga ba yoy, sakpan ko eh. Ali bay, sulod bay. Pa, yan akong barkada. Kol, may buntag ya kol. May buntag pod. Din. Ali sa gabi, ali. Unsa man pa? Din, nagdadalam kag barkada diri pagtuon og luto para makakaon mo. Sa may lutoon, nga tay bugas. Napay bugas ito isa ka salmon no, na may ginamos diya. La mo nay kanan ninyo. Sig daladalag barkada ka balong maulaw ta rin kahimtang na to diri. Okay, rag mo na siya ba kay pobre mo pod sila. Uy, pagkaon bay. Tanawa yung barkada nyo nanghungkap na din. Ay, time sabay kay magluto sa kubay. Nagluto ang takadaan. Mapay mo dayo diri o hilas pa kayo o. Mulaag manday kang bataa ka, manhi manday ka diri, nagkaon ang takadaan sa inyo ha. Laagay ko dre kulno, kay way pagkaon sa balay. Pa, unsa may pagluto sa kanon? Ay sus, pastilan mo din. Sira kang dadalag barkada din. Di pa kakabalo magluto. Itaka na dito ka. Papoy, ikaw nday magluto kay magdula mi. Sus, pastilan mo din. Pagtuon og luto din. Na, kanusa pa ka mag-practice din na ka. Pang, tabangi ko ba? Naunsa na to? Sus, pastilan. Sus, naunsan nga aso-aso naman eh. Sus, pastilan. Kaldero na may gitakang ni mo. Ingon man kay taka ang kaldero. Sus, kalami na may labay ng kaldero sa naong oy.